asa ni siya na Nanay sa palukan sumong part? ako. Mo na ilim nun gini mo kasagaran part. Oo. Gini, exclusive gini siya. Hmm? Pero napay mo pinising pamatag San Miguel. Oh. Pero sa paminaw yung part unsa may kahatag. Ay sa part. Unsa may kahatag ana sa kulapo sa imong lawas? Napay medicinal wine man siya. Mo ba? Mao ni ako nga dihimong tambal. Ay, atira tambala. Niya nga dito na mugso ning kalibutan na. Yatira. Pero matay, mura pug kag kulapo na hinuon part. May problema na at least. Ha? Bibi. Kini siya mo yung nakahimo. Naigo kas pana di ani part. Di, sa una, Matay. mabawa mo gito. Way buslot mo buka-buka dia. Karon ubos na. Kapila na ko na yun. Kapila na ko ng hospital ani bro. Ay, atira. No hospital giday ka. Amo na tambal yun Matay. pa. Medicinal wine gani. Matay tinuod. Mure makapalagsik sa imong kalawasan. This is exactly what you mean. Yes. Ay, atira. Oh. I can manage yourself. Kasi may sponsor niya. Bakit on? Kisa may sponsor mo. Pila man ka kulapot doon mo? Wag pa nga pangapila. Sa usa ka adlaw indang po nga upat. Ha? Upat ah. Upat ka butilya. Bisag na malois Four ng mga viewers bottles. niya. Kisa may mo battle sa mga part. 4 bottles. Ay na, bisag na malois ng mga viewers ba? Guys, na yung mga ayo og pangkulapor ri guys no kay murag mo gi ko na paborito niya kay Mure makapalagsik sa iyong kalawasan. Medicinal wine gani. Matetino. Sige ko lawon nakainom na ko sa. oh, action magmugwa yung mata lang part. Birahan og tumba ilan sali. Tuba. Bro, pero ano sa mo le? Magkaigit pa. Tamang gula pa sagot. Pero ni pinising ana dito ron. Ina, mga ayos niya guys ha. Og kon kasi mo sponsor niya. Right, guys. Sakay ng tricycle part kay matay mangalangan kas kulapor ni part. Oy. Oy. Sakit.